Kaning sa amin, dili ni pang-cover sa bala. Kaning sa amin, ang makita nako ako rang naong. Ang refleksyon ane, murag nibilib ko sa akong kaugalingon. Ang tinuod ane, para di ko mapusilan dito. Diya. Nganong ako may inyong pusilon nga wa mong kuisa ninyo. Pamili mo rin kadaghan ani of. Puro man yung military nga ato. Puro general. Kanay sa PMA, general. Ayaw may mga politiko kay gasilbi lang may ninyo. Tagtangar ni. Di ko mo istorya. Gusto na ako mamatay mo nga. Mamatay ko kamoy pasanginlan. Kindly read. Niyama po'y akong Granada. Binigbuto ni labay na ako na sa inyo. Pagkatinuod lang, yung ikay presidente aning nasod, ngayon ane, gusto ka na yung pong maghikog sa kadaghang problema.